100-fold. The cross of Jesus Christ in our eastern shores is now 500 years cherished gift to hold. He has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maana usab kanin. Mga igsoon, padayon tang magampo alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na gyud dinhi sa atong nasod. Padayon pud tang magampo nga masulbad na ning pandemic nga COVID-19. O ang ato usab nga mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, punon unta sila sa mga grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, agaka ang mga hitabo sa kalibutan diha sa imong kalinaw ug hatagi ang imong santos nga simbahan sa kalipay sa pag-alagad kanimo diha sa kagawasan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Sirach. Busa daygon ta karon ang mga tawo nga Diosnon, ang atong mga katigulangan sa nangagi nga mga kaliwatan. Adunay uban nga wala handuma, ingon og wala gayud sila magpuyo niining kinabuhia, nga nangamatay og hikalimtan sila og ang ilang mga anak sunod kanila. Apan daygon ta kining Diosnon nga mga tawo, kansang matarong nga mga binuhatan, wala gayud hikalimti. Ang ilang kabantog magpadayon ngadto sa ilang mga kaliwat, ug mao kini ang ilang sulundon. Ang ilang mga kaliwat magpadayon sa pag-amping sa kasabutan ug sa kanunay maghimo niini tungod sa gihimo sa ilang mga katigulangan. Ang laray sa ilang banay magpadayon hangtod sa hangtod ug ang ilang kabantog dili gayud mapala. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Awiti ang Ginoo sa kabag-ong awit sa pagdaig. Diha sa katilingban sa mga nagtuo kaniya. Papalipaya ang Israel, diha sa iyang magbubuhat. Pasadya ang mga anak sa Sion,
diha sa ilang hari. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod, padayga siya sa iyang ngalan, diha sa sayaw sa pangiling. Pawita sila og pagdaig, ngadto kanaya dinuyugan sa piyang-piyang ug alpa. Kayang Ginoo nahigugma sa iyang lungsod, o gidayanan niya ug kadaugan ang mapaubsanon. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod, pasadya ang nagtuo kaniya diha sa himaya. Pawita sila tungod sa kalipay, diha sa ilang mga higdaanan. Ang tag-as nga mga pagdaig sa Dios, maanaunta sa ilang mga tutunlan. Mao kini ang himaya sa tanang mga nagatuo kaniya. Alleluia. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Alleluia, alleluia. Kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Mayaon ikaw, O Ginoo. Misulod si Jesus sa Jerusalem, unya miadto sa templo ug mitan-aw sa mga butang niini. Apan kay hapon naman miadto siya sa Betania, kinuyugan sa napulog duha katinun-an. Sa sunod nga adlaw, samtang namalik sila gikan sa Betania, gigutom si Jesus. Nakita niya sa layo ang usa ka kahoy igira nga nanahon pag-ayo. Miduol siya sa kahoy aron pagsusi kung may bunga ba kini. Apan sa pag-abot niya, mga dahon lamang ang iyang hikaplagan kay dili pa man ting bunga. Miingon si Jesus sa kahoyng igira, "Sukad karon wala nay makakaon sa imong bunga." Ug nakadungog niini ang iyang mga tinun-an. Sa pag-abot nila sa Jerusalem, misulod si Jesus sa templo ug giabog ang tanan nga namalit ug namaligya didto. Gitikwang niya ang mga lamesa sa mga mangingilis ug salapi ug ang mga lingkuranan sa mga namaligyag sa lampati. Ug wala siya motugot nga adunay magdala bisag unsa latas sa tugkaran sa templo. Unya gitudloan niya ang mga tao. Nag-ingon ang Dios diha sa kasulatan, "Paganganlan ang akong balay ug balay sa pag-ampo alang sa tanang mga tao. Apan gihimo ninyo kini nga taguanan sa mga tulisan."
Nakabalita niini ang kadagkuan sa mga pari o ang mga magtutudlo sa balaod, busa misugod sila pagpangitag paagi sa pagpatay kang Hesus. Nangahadlok sila kaniya kay nadaniman sa iyang pagtulunan ang tibuok panon sa mga tao. Sa pagkasawumsom na si Hesus ug ang iyang mga tinunan mibiya sa syudad. Sayo sa pagkabuntag, samtang naglakaw sila sa dalan, nakita nila ang kahoyng igira. Kini nalaya na gikan sa kinatumyan ngadto sa mga gamot. Og nahinumdom si Pedro sa pagtunglo ni Hesus sa kahoyng igira, og siya miingon kaniya, magtutudlo, tanawara, namatay ang kahoyng igira nga imong gitunglo. Mingon si Hesus kanila, timan ikini, kung kamo may pagtuo sa Dios, makasugo kamo niining bungtura, maalsa ka, ug layat ngadto sa dagat. Kung kamo walay pagduha-duha sulod sa inyong kasing-kasing, kundili nagtuo nga mahimo ang inyong gisulti, mahimo gayud kini. Tungod niini, mag-ingon ako kaninyo, na kung kamo mag-ampo og mangayo og usa ka butang, tuohi nga madawat ninyo kini og mainyo gayud kini. Inigtindog ninyo aron pag-ampo, kung aduna kamoy kayugot, batok kang bisan kinsa, pasaylua una siya aron ang inyong amahan nga atua sa langit mupasaylo usab kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Taas-taas ang atong Ebanghelyo, nya daghan-daghan sad ang mga punto, mga pagtulunan nga gibutang. Di nato ni mahurot og discuss or pabalandong. So mupili lang ta sa duol-duol og jutay sa atong unang pagbasa. Sa unang pagbasa niingon si Propeta Sirach, ang mga taong dautan dili na gyud hinumduman inig kamatay nila. Pero ang mga taong Diosnon hinumduman gyud sila kanunay hangtod na gyud sa hangtod. Mao na daghang taong dautan nga matay, mugimok lang tag kadiyot inig kamatay, dangtag mga 5 ka tuig, 10 ka tuig, wa na mahinumdom. Kamo mahinumdom pa mong San Roque. San Roque ba? Mahinumdom mo? Di man mo mutubag. Sige, ganit tag pista kada tuig. Mahinumdom pa mong San Vicente Ferrer. Oh, sige kung tagpista, maglalis mangita usahay unsay iyang pista. Kay portigi natong gugma ang San Vicente Ferrer. Pero dugay na kining namatay. Dugay na mahinumdom pa mong San Pedro, ang disipulo ni Kristo. Hinumdom to siya gutoy na makakatulo ni Kristo. Pero tungod kay nagbag-o siya og misunod ni Kristo, hangtod karon mahinumduman pagid nato. Mahinumdom pa mo ni Jesus, anak ni Maria. Kinsa gud di mahinomdom, pero 2,000 na katuig ang milabay. Ang pangutana karon, kamorong ni adin gusto mong hinumduman mo mga 100 years from now? Gusto mo dili? Kamatay na mo karon. Mahinumduman gidayon mo, no? Pero timan kinahanglang Dios nun ka. Kaya dautan gani ka, ang mga tao mangandoy nga mamatay ka, ikamatay nimo ilubong yung kas kalimot. Ilubong kas kalimot o mahinumduman man ka, ang mahinumdom nimo kanang mutunglo. Mutunglo siyang isigata, may rauntag mapariha ka ni kuan ay. May rauntag mapariha ka ni kuan. Anaon ka, pariha ka ni siyano. Kinsa may mutunglo nako. Labing dool ang sakristan. Pero mao na
So nindot kayo no nga kaning nga punto ba. Nya unsaon man nato aron mahimutang Dios nun. Matod pa ni Kristo, himua ang akong balay nga balay alampuanan dili taguanan sa mga tulisan. Unsa man ang balay nga iyang gipasabot? Ang atong lawas. Ang atong lawas mahimong Dios nun basta gamito nato sa pagampo, dili gamiton sa kinaiyas tulisan. Unsa may pangandoy sa tulisan, ang nag-unag yung pangandoy sa tulisan, unsa man? Tubag, wa mo kailag tulisan. Porte magay inyong pangural sa inyong balay, kay hadlok mo tulison. Unsa may gipangandoy anang tulisan, nganong mo katkat mo ginaislag balay, nganong mangda mo ginaislag armas, unsay pangandoy? Kwarta. Kwarta. So kung ang atong lawas gamiton gay natog pangwarta, tawgo na ta ni Hesus og taguanan sa mga tulisan. Mao na siya. Ang atong lawas gamiton sa pagampo. Gaon sa man moron dinhi, nangandoy mo og kwarta o nagampo? Nagampo nga makakwarta. Sus. Mga tulisan mong dagko. Kaning pare, nagmisa man niyo. Sa may gipangandoy ani ron. Nga maluwas mo. Maluwas. Pinaagi sa paghog o kulikta. Oh, depende. No? Mao na, ang ato yung tanang paningkamot, mao gyud ang pagampo. Ngano man kay kining pagampo mga igsuon, prayer, mao ni ang makapatubo sa atong pagtuo, faith. Nya kanang faith, kanang pagtuo, mao nay atong gahom. Nga matod pa ni Kristo sa Ebanghelyo, nalaya man to katong kahoy igira, ingo San Pedro, Lord, nalaya ang kahoy. Nga imong gitunglo, gikan sa dahon, ngadto gyud sa gamot. Ingo si Jesus, naaga ni mo'y pagtuos, Ginoo, pwede ninyo ingno ning bukid, layat nga tus dagat, musunod na ninyo. Nga naman, mahimo mong gamhanan. Mahimong gamhanan, basta naay pagtuo. Pero ang ato ganing gibuhat, tuo-tuo, kanang tuo-tuo lang ba? Kung sa may mahitabo, di ta mahimong gamhanan, mahimutang hadlukan. Hadlukan. Di mo mahadlok rong mataptan mo COVID. Tubag. Hadlok. Tuo-tuo ra nang imo dahil pag-anisibahan. Di mo mahadlok nga masunog ron to inyong balay. May na usa ang uban gaano simbak kusat pa diro yung sa mga father. Tanawa inyo mga naong, di mo mahadlok nga madayagnos mo nga stage 3 nga cancer. Oh, simbako daw na. Mao na ngano man kay kadaghanan nato pulos-pulos tuo-tuo, dili pagtuo. Unsa man ning pagtuo? Sa Hesus, pagpangita niya og bunga sa kahoy igira, ang iyang nakitaan dahon ra. Dahon ba? Ang iyang nakitaan. Mao tong ningon siya, wa man ko kakaon sa imong bunga, wa na gyud makakaon sa imong bunga gikan karon. Mao tong nalaya siya. Unsa man ang pagtuo di ay? Ang pagtuo mao ang pag-ingon nga ako mahimong kalanon sa akong isig katao. Mutuo ta nga kita pagkaon sa atong isig katao. Muna si Jesus pag-anhi niya sa kalibutan, iyang gihimo ang iyang kaugalingon nga pagkaon natong tanan. Kan-a kini ninyo, imna kini ninyo ang akong dugo. Kita mo na mga bugas diha daplin? Kita mo? Di mo kakita? Ay! Para na atong ipanghatag ngadto sa mga kabus natong parishioners, sugod karong adlaw og ugma. Kay magtapos man ta sa atong Flores ugma. Niya atong ipabati
ngadto sa mga dili kaanhig simbahan. Di sila kaanhi tungod sa bugno sa kinabuhi nga inigmata wap ay malungag. Nya inig kaugma wa na say sure og makalungag, mupaambit ta nila gamay nga pagkaon. Nya diin man nagikan ang mga kwarta nga atong gi palit ana, gikan sad sa atong mga kaigsuonan nga kadaghanan pulos-pulos sad naglisod karong panahona, pero nituo nga bisan sa akong kalisod makapakaon ko sa akong isig katawo. Namalit sila atong slots kadtong Mary's Embrace. Ibaw mo pila nakabuk atong halin karon? 800 man toy atong gipamaligya no? Tag 1,000. Nya gahapon 300 naman to kapin. Karon ang halin niabot nag 523 slots. 277 na lay kuwang. Ugma ni wala ni. Mao na may pagmupalit na lang mundaan karon. Aron di mo mahutdan. Yang anong daghan mang nipalit ani? Purtigid nilang haya-haya. Purtig yung daghana nilang kwarta. Wa oy. Doon na lang sila pagtuo nga ako pagkaon para sa uban. Mura na. Kamo, mutuo ba mo nga pagkaon mo para sa inyong isig katao? Sige, lingian na imong tupad. Imong tupad ba? Nya pangutan na, ing na, pwede adto karon kaon sa inyo? Ing na ko no. Ing na. Or og di gyud ing nang atong inyo kay kuyog ra man sad mo, ing na, pwede ti kakanon. Ana. Pwede ti kakanon karon. Yang imong giatubang bang imong banay, pwede ti kakanon sa tamparuson kuno nang naong nimo lang kaon. Depende. Pero ang pagpakaon manggod mao ang pagpaambit sa tanan nga gihatag sa Ginoo nato ngadto sa uban. Mao nay pagtuo, motuo ta nga kita gasa sa Ginoo para sa uban. Nya kung mao na itong buhaton, ang tao nga muduol nato makakaon gyud. Di ta mapariha atong kahoyng igira nga niduol niya igo rang katanaw-tanaw siyang dahon. Di man na makaon ang dahon, o dahos kamunggay, makaon na. Pero dahon sa mangga, nya mangita kag bunga sa mangga, nya dahon rin na, di ka makaon ay. Pero kanang udlot no sa mangga, nang bagong lumbay ba, pwede mo na iputos atong namo sa katong bulinaw, nya lambunan dayon, lami tubod gani atong laway magunaw na. Pero kanon na nimo nga dahos nangka, di madaw may magkanding ka. Pero tao man ka, bunga gi mong kanon. Ngunay normal ba? Dili dahon, bunga. Nya karon, ug naay tawo mo anhas inyo, makakaon gyud ka. Kinsa dinhi ang mopasalig nga ang tanang tawo muduol sa amo makakaon gyud. As, kamot. Why ni pataas? Ing na tanang tawo nga muduol sa amo nga gigutom makakaon gyud. Sige, tas kamot. Arang-arang na ini taas gamay. Unya ron kung ang maduol sa inyo nga gigutom ang kabit sa imong bana, makakaon ka. Panganawang ninyo ambot lang. O ikaw bana, ikay nahibilin sa inyo ang niduol nimo kadtong nakapaanak sa imong asawa samtang didto kas gawas nasod napaanakan siya nya moy niduol unya gigutom, makakaon ka o imong pusilon. Unsa ka kung magduol sa inyo kadtong bag-ong nigawas sa prisuhan tungod kay gipatay ang imong anak, bunga sa iyang pagsuyop og drugas, gi-rape o gipatay ang imong anak, unya karon niduol nimo kay mukaon kay gigutom, makakaon ka. Di ko pa dito, may magiging tiwasang buwang-buwang nako. Kung maunay imong batasan, tulisan ka. Tulisan ka. Kaya tulisan, maglisod, mupatay man na. Ina, sige, dut-duta ko. Pati yung tagikambuanga ka. Gipatay gusto nimo akong anak sa una. Imo gutong girip o gipatay. Karon hangyo-hangyo ka na kung buanga ka.
natakda na kaniya, tulisan na sad ka. Di ba? Mao na pakan-agid sa inyo ang mga tulisan, ang mga kawatan, haron ikaugma, patay na ka. Tulison man jud ka ana. Ana. Nya asa man kaibutang sa Ginoo ikamatay nimo. Adto dayon ka sa langit. Mahinumduman pa kas mga tao. Hinumduman ka hangtod sa katapusan sa panahon. Matod pa ni Propeta Sirach. Nga naman, Diyos nun ka. Ang kasagaran natong gihinumduman karon kadtong mga tao nga mipakaon sa ilang mga kaaway, mipasaylo sa ilang mga kaaway, hasta pagani sa nagpatay nila, sama ni Jesus. Ingon ana iyang kinaiya ug maunay tinuod nga makapakaon sa iyang isig katao kanabang dili magsigig pangitag kwarta, maunay makaampo karon bitaw sunan ka aning atong project karong ugma atong project atong budget 800,000 unya misugod kog hunahuna ani last Sunday mao to akong gi-announce pila ra ka adlaw makuha ka ning budgeta. Unsa may tumong nato ani pagarbo dili atong gibuhat nga ang tanang mga parokyano nato kutob sa mahimo mubati sila nga sila nagpahinungod sa mahal nga Birhen Maria. Halipay kay kung gabi ang atong mga sagala, mga batanon o mga gwapa kayo, di lang kay kumututok nila kay basig mausab ako una-una. Naghago dinhi og practice kay ilang ipresentar ugmas gabi ighumas bisa maghago sila gikas buntag mangandam na sila nya musakay anang nang atong sakyanan ngadto inig motorkid inig ka alas 2 ugma pohon init tingali kaayo antos nya inig abot diri mag rampa-rampa sila questionon pa kay naa lagi kontis pero kana gimmick lang na pero ang pinaka sentro ni ana nga makapaambit ta sa matag usa talent tanan nya kanang atos ang ipremyo nila nga ang mahimong sa to Flower of May 20,000 ang first runner up 15,000 ang second 10,000 consolation 5,000 pulos gid na siya para sa mga kapilya ma-withdraw na sa kapilya pinaagi sa ilang mga project nga makapa-improve sa ilang kapilya nya naatay sige ingon ana kada tuig igtapos sa inyong kinabuhi nindot na ang kapilya awa mo kakita na nindot kay di ba awa gid mo malipay sige na manindog na ta mga igsuon gihatagan kita sa Ginoo sa mga grasya aron atong atimanon, palambuon ug ipaambit. Busa malaumon kitang musangpit kaniya sa pag-ingon, Amahan kaluy-i kami. Amahan, kaluy-i kami. Nga ang mga pagtulunan sa simbahan, mugamot sa kasing-kasing sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy-i kami. Nga ang mga nagserbisyo ug namunuan sa atong nasod magmatinud-anon sa ilang pagpangalagad magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy-i kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 makabaton na og hingpit nga kaayuhan magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy-i kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa kaltilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy-i kami. Nga ang sulugoon sa Dios Teofilo Kamumot obispo mabayaw na sa kadungganan sa altar magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy-i kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman-unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy-i kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang
ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Nga ang mga nangamatay makadawat na sa bunga sa ilang pagtuo, nga mao ang kinabuhing dayon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Ginoo, kining among mga pag-ampo, among gituboy nga kanimo uban sa gugmag pagtuo, busa dawata kini pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. We lift our voices, we lift our hands, we lift our lives up to you. We are an offering. Lord, use our voices. Lord, use our hands. Lord, use our lives. We are yours. We are an offering. All that we have, all that we are, all that we hope to be, we give to you. We give to you. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo kini mo sakripisyo gikan sa iyang mga kamot, alang sa pagday ug paghimaya sa iyang ngalan, alang sa kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios, among magbubuhat ang pan ug bino nga among gihalad kanimo, timaan sa among paghigugma ug pagsimba, mahimo unta nga usa ka sakripisyo sa pagdaig ug magdala kanamo nganha sa kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo nga nasa makalangit, pagdaygo ng imong ngalan, uabot ka na ihatag ka na mo karon adlaw, upasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo.
Dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinuluan, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Ay mo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Ato rong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang nga mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Into your hands I commit again with all I am for you, Lord. You hold my world in the palm of your hands, and I am yours forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing with all I am. Magampo kita. O Dios, sa kaluwasan, kining sakramento nga naglig-on kanamo dinhi sa yuta, magdala unta kanamo sa kinabuhing way katapusan sa langit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasio Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma.
og sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila. Ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagka mabungahon niya. Mahitabo ra ni sa tong kinabuhi kun motuo sabta nga kita sangunan sa Ginoo nga mahimong pagkaon alang sa atong isig katao. Ang atong update sa atong mga slots nga nahalin, ang Hope and Opportunity slots nga tag 2,000 para sa atong mga projects dinhi. Niirog-irog sa gid siya, no? Ning abot na karon ang halin og 3,718 slots. Pakpak. Nagkadutay na sad. 1,282 na lang ang nahibilin. Sa Mary's Embrace para karong simanaha, hangtod man ni karong Domingo atong pamaligya, wat lang makaabot og 800 ka slots. So ningabot na sad ang halin og 523 slots. Pakpak sad. 277 na lang. So may tag mahurot ni karon or ugma ba? Aron nga di tama kansi. Di bitaw. Ang gracias Ginoo naa man gid na. So ako lang ipahibalo nga ugmang adlaw ang atong schedule alas 2 ang motorcade. Kuyog sa atong tanang mga sagala og sa Rayna Elena. Nya inig-abot na dinhi sa simbahan na atay misa sa alas 4:30 sa hapon. Nya inighuman sa misa, dili pala misa, no? Maghimog final judging, mo nandun na sila gagmay din hing ramparampag jutay ang atong mga sagala, atong yampo nga maayo ang panahon. Nya ang atong pamalaod ugma medyo na ay kausaban, na ay istriktog jutay ang makakuyog sa sagala gikan sa kapilya maximum 10 persons. Nya ang 5 raana mo'y makaso dinhi
Kaya ana man maglingkod ang sagala diha anang kaning iyang aisle, ana maglingkod. So ang sunod na duha ra man. Nya napay tulo didto. So mo na iyang kuyog usa ka linya. So 5 ra ang allowed. So igabot din hiugma panagaan na sila mga tickets kinsa tong makaso diri simbahan. So kining tibuok din nga kaning upat na to ka lingkuranan ang maglingkod na dinhi ang Rayna Elena Sagala ug ang tagilma nila kakuyog. Wa na mo'y labot kamo ba kamo wa na mo'y labot. Ibabaw man medyo. Asa maulingkod atong atong daplin daplin kato dito mga aisle dito og dito sa gawas. Nag-abang tag mga tents para dito sa gawas, no? Ato nang himuon aron hapsay og husay. Nya magbutang sa ta dito dako katong wall nga lead wall aron makakita mo kung unsay nahitabo dinhi. Pero ni malfunction ra bang atong kuan ko no atong TV nga mga wiring diha control. So may tag motunga dinhi ang atong technician nga nag-install ani aron ma-set up ni karong adlaw ug maunta way problema. Nya naa sa ta dinhi giabangan nga kana ganing sound system og lighting. Kining atong simbahan og mas gabi mausab ang naong ani kadiyot. Nya makita ra mangyapon mo didto. No? Sa gusto gid mo ani lingkod ato lang mo gawas ay na lang mo din ikaw mo ba masubo man ingon nga kani lingkuranan sa mga sagala para ragod ang panahon na bitay iyampo na to maayo ang dagan sa atong kalihukan kining tanan para pagpasidungog sa mahal nga Birhen Maria ug pagpabati nga kita nalipay nga naatay inahan. Mao na ang atong title sa atong donation karon, Mary's Embrace. Ang tanang midonate og kwarta og sa ilang mga talento gakson ka ni Mother Mary. Protektahan kaniya sa mga dautan o katalagman nya iya kang lipayon kanunay sa imong mga kasub-anan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Kayo'y may katulad